Pre, last ball naman pre. Gamiton na to na itong secret technique dire. Kana akong giulat. Let's go, let's go! Giluka na Papsoy. Itira na haron madaog na ta. Dugay-dugay na ba ko kadua diha? Tah, sakar ta. Balik naman po lagi ka dire. Ano man? Ikaw tag iya dire? Dili man, isa ra man mong gidpug ko sa Mandulaay diri pero natingala lang ko ba ano ni balik ka. Ay, ibalik ko dire. Gusto ko mudula, gusto ko kwarta. Gusto ka makakwarta pero perti ni mong balaa. Bala ah. Ikaw ra ba nakahurot sa pulbos ha? Pasensya na pre, nadala ra ko sa tong emosyon kay medyo giigang gud ko ba di ko. Igang. Di ko anad nga igangon pre pero di pa. Asa may mong kauban ikaw ra man isa. Ay wala, abigat to kayo to. Mabigat Ako kayo. sulo ko ron one-on-one. Sa unsa? Gusto kaya ka makakwarta. Ay gusto kayo. Kung gusto kag sure win. Ay, unsa man niya, unsa gyari gusto mo? 100% win rate. Isa ka dula. Sa kadula bating. 100% win rate. Ani na lang. Partner tanduha. Partner ka? Mga kita 2v2 bilyar. Unya kay kas magpulbos. Wala problema na kikita man ka sa tong shooting guard. Pinahansak pa. Nya ikaw kay marama man kayo ka mo side. Ako na bahala mo shoot, ikaw bahala So, mo tandem side. ka? Tandem na tanduha no. Let's go. Perfect partner. Oy, yan na. Saman. Usod na kasi dugayan gabi na. Tanawa. Ay, kada kay duha ka aktor oh. Kita ka ng duha ka aktor. Paminon ako bago na diri ba. Murag. What? Tana ba? Ako yung hagit sila ha. Ah, sige, sige. Chill lang ka dira ha. Chill lang ko. Pero uban ka sa kuha. Sige. Balikod lang ko nimo. Tara. Ang kaayo uy. Sus, bala nga gihapon ka. Ay sabi. Nalagi ida kwarta. Tanawa. Ay kabala ka. 100% win rate ni. Nyak saman. Tara daog lagi ta. Ita tawhan na. Yate ning tawanan ni ngano gipunit na nimo. Boy kulot, pasikat kay ka boy kulot. Sa bukad mo ng Koreanong ilaw. Kaila ka sa kuha? Wala. Kaila ka ni niya? Wala pod. Ikaw, kaila ka sa kuha? Ikaw? Wala. Kani, kaila ka ni? Ikaw pre, kaila ka ni? Wala. Nawara, wa man dito naginanay. Ila-ila na ng tani. Ah, mas maayo pa maglaila sa siguro. Tapi taga-asa kayo mo pre. Taga Mindanao mi. Mindanao. Di ba taga Mindanao mga pre? Ah, ako sa istoryahon pre, abisig mga silingan na namo di ba? Oh, sige. Taga Mindanao di mo pre? Oo. Bantok ra mga mura mo mga nagoy masa ba. From dagikan mo giran. Ikaw na, ikaw. Ha? Taga sa Taga Mindanao mo ko pre. Banto gra. Mura kag niungan o kanang kuan ba? Wala mo pre. Asa nyo sa Mindanao pre? Ha? Asa nyo sa Mindanao? Sa kalukutan. Ha? Kalukutan. Taga-tagom na po mo di ay. Ako kani. Bantok ra pre, taga-tagom mo ko pre. Binuang. Bantok ra mura po kag Pine Tree nagtindog sa tagom. Ada, Pine Tree City wala tagom. Oh. Mara lagi dala lagi ni magbuhol ang Pine Tree. Pero asa nyo sa tagom? Asa nyo sa tagom? Timog ganino Kalukutan. kalukutan. Timog. Puti ka may silingan rata kopsi. Kopsi dili. Oh, ilaha. Pusi. Kopsi nyo ah. Ha? B. Apro silingan ra kailan mong anti kwan dito na iba. Anti iba. Kanila kayo. Katotik bantay sa iro ni Marky. Duda ko ng mga naong nga oh. Magkaila ra man di ay. Aga, let's go. Kailan, hindi mo nga iba, pre, no? Kailan, mi? Kasi dulaon na nato ni pre. Nasa man ni Tobito ni? Tobito ni pre. Pila may inyo ang patadra, ah. Sa man. Ha? Nakuha na po na, ano, ay. Pila di budget ninyo? Kasi ito sa'yo, siguro, pre. Ito sa'yo, mabaya. Bayram na. Sige lang Okay. ka. Sugod na. Lapag pula. Ikaw ro kay burak pre. O, sige, burak ka na. Naunsa matik na. Ay nabuang anong di man imong gibutang ay pakiulaw ba. Anak, unsa. Taga Mindanao gyud kay pareha mo awa, apulbos gibutang sa naong. Asa man ni butang ni? Sa kamot na og tako. Ay, sorry. Huwag ka na ingon. Sige, pasagdi na. Sige, burak ka na, dira. Sige, burak. Kumpiyansa mo.
Kung na Efren Bata Reyes, na ako'y Paploy Batang May Laban. Okay tayo, pre. Muna, tirador pre. Buat pa na siya bisang usa. Manay giingon nilang Paploy Batang May Laban, may pamuinom nagbunakid. Buningan ay kagid. Di na sila katira. Suro ko dayo. So kay manghinaway, banga pala tayo. Bye, pre. Kung bala ni. Oh, what do na pa pulbos nimo? One ball defense man pre, pero pakito di ka sa akong technique pre ha. Regalo! Regalo pre, regalo! Inananak ka. Oh, regalo. Regalo ha, partida. Partida na lang, sobraan man sa patsok. Oh, ana. Ay, dosi pa di regalo. Nya, mutira ba mo? Ay, sa wakas, nakatira na yun. Bigat ka. Oh no! Kumpong na ang size. Di naman makita. Ay, ispat na lang na pre, ay pugsa kay banga kay ka. Ispat. Kuha na ni pre. Suruin na ni pre, ong na kayong dagko pre oh. Iya, oy, may kisar sa tanong regalo. Sorry, sister, bawi. Ini wala ba kay pusta ni ha? Bawi, gani ko do. Pre, basing nakalimot mo, last ball na me. Oh, grabe, kay full shot man. Grabe naman to. Ay, Ha? Bul na sila. ano giniginuhan? Tapos ka, oy, may solo lagi ko ani. Mabigat, makakaayo pa. Nadakot na ako 100% win rate sa kabila. Alawa kay pusta. Kita mo to? Tulong ka po siya no? Nana, mutira. Pre, last ball naman, pre. Gamiton na to na itong secret technique dire. Ano akong diulat? Let's go, let's go! Patay. Unsa ka ilang teknik ba? Giluka na, Papsoy. Itira na aron madaog na ta. Ayun man eh. Game naman. Sugal ha? Isira kayo, di ba? Way paguhay din eh. Taririt na ako makapadaog sa mga. Galas to kayo. Uy, ang lubog himong talire. Patay mahimo pre, mo yun ang diskarte nila. Bayarin na dito ako. Sabi na dito ako. Bayarin na. Bayarin ko ani ha? Bayarin sa tingka ha? Ang lagi bayarin dira. Bayad na! Ako na do ha? Good. Napas na namin. Ya, pasin na me. Huwag man tayo laming kanula. Mga banga man tayo Marama ay mo hula oh. Nay secret technique ba? Ay, yate, alam mo na wantang na ba? Duda, duka to nila ba?